Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, uban sa itong paghalat pagampo sa ika-8 na gabi sa itong hiniyosang pagampo alang kang nanay Siriata, mahinulsulunan kita sa itong mga sala. Mangayo kita pasaylo sa Dios. Itang tanan, Nagakumpisal ako sa Diyos ng mga nagawang sa tanan, o kaninyong mga isuon, kay nakalapas sa kuyang sa nahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa aming buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa ng muyo ako kang Santa Maria Kanunay Berhen, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ug kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon ang atong mga sala ug dagkon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Ginoong Diyos, hayagi kami sa imong pulong. Kay ang landong sa kamatayon naghulga ka namo. Pasabta kami ang among igsuon. Wala itugyan sa lutong palad. Ginunua, idapit siya sa imong pulong ngadto sa kabulahanan nga tunhay. Ini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ug atong pamalandaman ang pagbasa. Ang unang pagbasa gikuha gikan sa ikaduhang sinulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Kung mamatay kita uban kang Kristo, mabuhi usab kita uban kaniya. Igsuon ko, hinunduhi si Jesucristo kang ibanhaw, nga kaliwat ni David. Sumalas sa maayong balita nga akong giwali, nagantos ako o gigapos gani sa og kadena, sama sa usa ka kriminal. Tungod kay nagwali ako sa maayong balita, apan ang pulong sa Diyos dili ginapos. O busa, iantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Diyos. Aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus. Inubanan sa himayang dayon, matuod gayud ang giingon. Kung mamatay kita uban kaniya, mabanhaw kita uban kaniya.
Kun mula hutay usab kita uban kaniya, maghari usab kita uban kaniya. Kun ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kun kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili man siya makasupak sa iyang kaugalingon. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Gihigugma ko ang Ginoo, kay gidugugman niya ang akong tingog, o ang akong pangaliyo po. Gihigugma ko ang Ginoo, kay gidugugman niya ang akong tingog, o ang akong pangaliyo. Gilibutan ako sa mga litag sa kamatayon, o ang akong kalisang sa kamatayon. Nilukot na kanako, puno ako sa kahadlok, o kawalaka. Gihigugma ako sa Ginoo, kay gidungugman niya ang akong tingog, o ang akong pangaliyo. Ang Ginoo na nalipod sa mga dili makapanalipod sa kaugalingon. Sa dihang nagungaw ako sa kamatayon, iluwas ako. Gihigugma ko ang Ginoo, kay gidungugman niya ang akong tingog, o ang akong pangaliyo. Salig o kalag ko, kay ang Ginoo maayo kanako. Iluwas niya ako sa kamatayon. Ipahiran niya ang akong mga luha, o gilikay ako niya sa kapangamuran, kaparutan. Gihigugma ko ang Ginoo, kay gidugugman niya ang akong tingog, o ang akong pangaluko. Palihog manindog anak sa pagkaib sa Ebanghelyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Bayawat ikaw, O Ginoo. Ang tanan nga mutuo kanako makabaton sa kinabuhing dayon. Nitong panahon na mingon si Jesus, ang tanan nga gihatag kanako sa kong amahan, muari kanako. O ang wari kanako, dili gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit, aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. O dili sa kaugalingon kong kabubuton. Mao kini ang kabubuton sa nagpadala kanako. Nga dili ako kawat-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. O banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay mao kini ang kabubuton sa kong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog magugod. Pag-usab mayong gabi kanatong tanan. Nabi sa Karong gabi una, aniya na kita sa ika-8, gabi sa itong paghalang pagampo, nanay Siliaka. So, siguro, mga pulong sa Ginoo nga nabati na po nato karon. Siguro, malandong ka sa itong kaugalingon, dihapot sa itong tagsatag sa kakinabuhi o tagsatag sa kapamilya. Diha sa itong pagkinabuhi karon
unsa man ang atong ginahimo, unsa man atong gibuhat, labi na gyud diha sa atong pagpaningkamot na makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Daghan kayo ang madungog nato nga pulong sa Ginoo, kami nagit matagabi, nagkalain-lain nga pulong nga di mo kini ang atong sumbanan o mo kini atong gabayan diya sa atong pagkinabuhi. Isip ko sa katao, sa pagpaningkamot, sa pagpaninguha, ang isaad sa atong labaw nga magagagaho, nga mauman ang kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan, ang misyon ini, apan, unsa man ang kasiguruhan nga maangko nato ni diya sa atong tagsa-tagsa kakubalingod. Siguro ang tubag niya na mao ang pagsunod sa pagbuton sa Ginoo. Gani sa mga pagbasa karon, ipasaligan ta nga ang tanan nga mutuo sa anak o makakita kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nindot kapan kung saon man nato sa pagsunod kon atong kinabuhi karon, atong mga buhat o kinaiya, wala subay sa kubuton sa Dios. Maabot ang panahon nga mingon anita sa atong naigsuon, matubang tas Ginoo, mo kana ang Ginoo unsa man ang imong gibuhat sa kalibutan, unsa ka atong tubag. Lisod, maganda ba lisod kaayo sa pag-atubang sa Ginoo, tumikan kay ngunani ang tabo, ngunani atong dangatan. Pero diya sa atong kinabuhi karon, ta mauna-unta nato ang atong espirituhanon nga espiritu sa atong kinabuhi. Sekundary na nita ang rohanon o mga material ng mga buta. Kaya sa atong pagpamalandong karon, kung inuktupan itong pamalandungan, ang atong pagsatag sa kakugalingon, kung angayan bata, diha sa pag-angkon sa kinabuhing walay katapusan. So, dugang pagpamalandong, maminaw taki ang dam, kawin. Upang ang Diyos diha sa krus sa pagpanubos
sa atong kaglibanong pagampo, sa makagpagampo ang atong tubag, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang matuhon nga nagasalig sila diya sa Ginoo, uban sa paglaom nga dili matarog, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan nga atong gipuy-an, aron ang mga tao magigugmaay diha sa kalipay ug sa kasubo. Alang sa tanan nga naa sa kasakit, aron likunon ug lipayon sila sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tong igsuon kang Nanay Siriaca, na pagupang gitawag sa Ginoo aron siya makakaplag sa grasya o kadait. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanan nga mitalikod gikan sa tong kaliwala, aron dawaton sila sa Dios diha sa kahayag sa iyang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ka natong tanan nga nagatigom dinhi na magtuon ta kita kang Jesucristo o gihusahon kita diha sa gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Diha sa hilom, magampo kita alang sa atong personal nga katiyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom ug tunhay nga Dios, ang imong kaayo walay tinutuban. Ihatag kanamo ang imong kaluoy o pasayloa nga among igsuon siyang mga kalapasan nga nahimo. Ug hatagi og kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ug dinhi atong ipakita ang timaan sa tong panaginig sunay. Yes, kaniyaw. Palihog maglingkod anang sa pagkulikta. Oh
prayers para ugma. Kasi na mo yung mga may balo o announcement para ugma. May gabi sa tano, ang Bible alas 9, alas 10 man daw ang lubong. May gabi sa inyong tanan. Ang gabi ipod, huwag initubag tao. Wala tao. May gabi isa. Dinalim na mga ikagatahuran niya. Wala mo tubag, at iliingon nato, ginagawa mo tubag. Eh, o paano, balikon ako, alas 9 ang atong kasaulugan before na to ipahilo na si nanay. Doon na patay paghimuon niya. Panginoon ako sa Juan, sa inyong response, sa inyong pamilya. Storya na ko, kita naman, storya di na pagpaminaw ng uban. Nakita lang yung storya. At least, papahilo na to. Salamat sa Ginoo ang mga tao luyog po. Kay Dalim ang nanyang hitabo. Kung wala sila, wala po tayo. Okay, so palihog pa dayon, manindog na. Magampo kita sa imong atubangan, Ginoo, ang nangamatay buhi pa, ug ang among mga lawas dili matapos diha sa kamatayon, kung dili mo usab lamang pinaagi sa imong gahom. Patalingugi ang among mga pagampo ug dawata nga mahinangpon ang among igsuon nga sinanay Siriaka ug banhawa siya sa katapusang adlaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon atong itugyan ang atong igsuon sa atong labaw nga magagahom.
Panalangin ka nato ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nato ang iyong pagampo, ang ikawalo kagabi sa paghanat pagampo ang Nanay Julieta, atong daton ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Bihot.